Okay, let me check. Would you mind to check if I think we're live? Because I got my phone here. Are we live now? I think we are on live. Yes, yes. Okay, awesome. Okay, so once again, mayong gabi eh! Welcome to our viewers tonight and Happy New Week sa Philippines and Happy Sabbath sa Middle East, sa Italy as well. So once again, good evening and welcome to our testimonial hour. So, bigyan ko ng time yung gustong mag-greet sa mga family nila, sa mga friends nila. So let's start with Teacher Den Ryan. Teacher Den, would you like to do some greetings? Okay, may gabi sa tanan, admins, may gabi. Magpagit ang akong family sa Bagokbok upon Misamis Oriental ug sa akong friend ang taga Shayan sa Mongga ug Multi silang Jairelis Pargira ug ang family. Thanks, Teacher Den. Okay, so Ate Lo, would you like to do some greetings? Mayong gabi Pilipinas. O kumusta mo diha? Hinauton tangin yung Sabado ay blessing naman talaga ang Sabado kay nakapahulay ta sa atong mga ginabuhat sa tibok semana. O niana sab kami sa among segment testimonial na maminaw mo og makahatag kini kadasig sa atong pag-alagad sa Ginoo samtang nagapaabot sa iyang ikaduhang pagbalik. Amen. Thanks, Ate Lo. Okay, Brother Jiker, would you like to do some short greetings? Yes, when you're Okay, ready. so thank you. So, mayang gabi sa tanan, sa mga admins, sa ako mag-invite sa SD Singles kung nagatanaw mo karon mayang gabi ninyo diha. Hinaot nga doon na pud tay katunan nga dugang sa nakaalam gikan sa atong Ginoo sa karon nga kagabhion. So hinaot nga mag-enjoy ang tanan o mayong gabi sa akong mga friends, relatives nga nagatanaw karon wa pa man ta nagkita siguro pero atong paningkamuton na makaabot kita sa langit nga puloy-anan kay kitang tanan didto magkita-kita ug magkalipay. Mayong gabi kag God bless. Yeah, amen. Thanks, Brother Jiker. Okay, Brother June, it's your turn. We're so glad to have you here tonight. Yeah, he's our admin as well. So, it's your turn to do some greetings. You're on mute po. Mute. Brother June, you're on mute. Maying hapon diri sa ako ang dapit o may gabi Pilipinas o akong ipaabot ang akong greetings ngadto sa akong pamilya sa Panabo, Davao del Norte sa Panosa Church. O ako pong i-greet ang mga kaigsuonan nato dinhi sa particular sa Tabuk sa Saudi Arabia. O kanatong tanan, maayong gabi. O God bless us all. Amen. Amen. Okay, your turn, Brother Carl. Do you want to do some greetings, some invitation? Wala ko'y mag-greet kayo. Okay, nakalimot kong invite ganina sa pasensya na mo. Ako i-greet ka muna lang mga tigpasiugdaan eh. So, maing gabi ninyong tanan. Moro to. Thanks. Okay, so let's start our program with the Singspiration to be led by Teacher Dan Ryan. Teacher Dan, when you're ready. Okay, may gabi for our first song. Let's sing Standing on the Promises. Hymn number 353.
Standing on the promises of Christ, my King. To the eternal ages, let His praises ring. Glory in the highest, I will shout and sing. Standing on the promises of God. Standing on the promises of God, my Savior. Standing on the promises of God. Standing on the promises that cannot fail. When the rolling storms of doubt and fear assail, by the living word of God I shall prevail. Standing on the promises of God. Standing on the promises of Christ, my Savior. I'm standing on the promises of God. Standing on the promises of Christ. Come to Him eternally by love's strong cord, overcoming daily with the Spirit's sword. Standing on the promises of God. Standing on the promises of Christ, my Savior. Standing. I'm standing on the promises of God. Our next song is entitled Leaning on the Everlasting Arms. Hymn number 295. What a fellowship, what a joy divine, leaning on the everlasting. What a blessed, what a peace is mine, leaning on the everlasting arms. Safe and secure from all alarms. Leaning on the everlasting. Everlasting arms. Oh, how bright the path goes from day to day, leaning on the everlasting arms. Leaning, safe and secure from all alarms. Leaning on the everlasting arms. What a
safe and secure from all alarms. Leaning, leaning on the everlasting arms. Amen. Okay, for our last song, we'll sing "Oh, the Best Friend to Have is Jesus." Hymn number 45, 45. The best friend to have is Jesus. When the cares of life roll, He will hear you on good heart. He will stand and give you love. Oh, the best friend to have is Jesus. The best friend to have is Jesus. The best friend to have is Jesus. He will help you when you fall. He will hear you when you fall. Oh, the best friend to have is Jesus. What a friend I have found in Jesus. Peace and comfort to my soul He brings. His mighty arm I will fear no one. Oh, the best friend to have is Jesus. The best friend to have is Jesus. The best friend to have is Jesus. He will help you when you fall. He will hear you when you fall. The best friend to have is Jesus. Where you pass through the night of sorrow and the chilly waves and dreams. Drink your beer, for my Savior is in thee. Oh, the best friend to have is Jesus. The best friend to have is Jesus. The best friend to have is Jesus. He will help you when you fall. He will hear you when you call. Oh, the best friend to have is Jesus. When at last to our home we go, we will sing before. We will sing upon the shore, praising Him forevermore. Oh, the best friend to have is Jesus. The best friend to have is Jesus. The best friend to have is Jesus. He will help you when you fall. He will hear you when you fall. Oh, the best friend to have is Jesus. Amen. Thank you for
for that. Praise God. Thanks, Teacher Dan, for leading our Singspiration. So welcome everyone to Adventistang Visayas Day Ministry. Welcome to our testimonial hour. So for our opening passage tonight, will be found in the book of Psalm chapter 23 verses 4 and 5. So you're all welcome to read along with me if you would like to. Psalm 23, verses 4 and 5, it says, Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me, thy rod and thy staff, they comfort me. Thou preparest a table before me in the presence of my enemies. Thou anointest my head with oil, my cup runneth over. Okay, for our program sequence tonight, opening song, Mansions Over Hilltop, and our opening prayer by Brother Carlo Magno, and our special music by Sis Helen Quabo and Brother June Ayat, to be followed by testimonial, and our closing song, Wonderful, Merciful Savior, and our closing prayer by Ati Loiza Kerubin, and our songsters tonight, Brother Jacob John and Brother Dan Ryan. So once again, good evening. Okay, Brother Jacob, when you're ready for an opening song, thank you. Okay. Thank you. I'm satisfied with just a cottage below, a little silver and a little gold. But in that city where the ransom will shine, I want a gold one, that silvered line. I've got a mansion just over the hilltop, in that bright land where we'll never grow old. And someday yonder we'll never more wander, but walk the streets that are pure as gold. Don't think me poor or deserted or lonely. I'm not discouraged. I'm heaven bound. Sorry. Lost connection. May Zoom. Sorry. Ulitin ko na lang. Nag-lost connection. Ulitin ko lang po. Yeah, go for it. Isarado. I'm satisfied with just a cottage below, a little silver and a little gold. But in that city where the ransom will shine, I want a gold one, that silvered line. I've got a mansion just over the hilltop, in that bright land where we'll never grow old. And someday yonder we will never more wander, but walk the streets that
our purest gold. Don't think me poor or deserted or lonely. I'm not discouraged. I'm heaven bound. I'm just a pilgrim in search of a city. I want a mansion, a harp and a crown. I've got a mansion just over the hilltop in that bright land where we'll never grow old. And someday yonder we'll never more wander, but walk the streets that are purest gold. I've got a mansion just over the hilltop in that bright land where we'll never grow old. And someday yonder we will never more wander, but walk the streets that are purest gold. But walk the streets that are purest gold. Amen. Okay, for our opening prayer, let me request Brother Carlo to lead our opening prayer. Thank you very much. Kaya ito ko itong mga ulo alang sa paghampo. Diyos ko palaan na naikos trono sa mga kalangitan, aniya kami ining takna sa kagabhiyon, nagakatigom alang sa testimonial hour. Kami nagahangyo kanimo o Diyos, gaunta ikaw magauban kanamo gikan niining mga takna hangtod nga kami makatapos sa among pagabuhaton. Himuang ang among mga sugilanon sa among mga kagahapon nga bisan mapait palandungon apan sa mata sa uban mahimo kining tamis tungod kay alang nini. Sila makakaton og sila usab magkaleksyon sa ilang mga kinabuhi. Himuang ang kasaysayan sa among mga kaugalingon mahimong sumbanan ngadto sa uban nga sumusunod sa among tikang aron sila magamalig-on samtang sila nagapaabot kanimo. Himuang ang among mga lakang mahimong sulundon sa mga kabataan nga nagsunod sa among mga dalan. Hinaot na samtang kami nagapadayon sa among programa, ikaw nagapatiwala niini gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Kining tanan among gisalig ug tugyan tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. And okay, for our special music, we have two special music tonight, which is a blessing. So let me request Brother Jun Ayat first, and then followed by Sis Helen Pavo. Thank you. You are my strength when I am weak. You are the treasure
of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Salamat. Amen. Praise God for that beautiful rendition, Brother June. So, uulitin po. Okay, so, and now, let's request Sis Helen Cuavo for another special music. Sis Helen, when you're ready. Thank you. I-unmute palihog, Day. Day, Hilin, i-unmute. Nakamute ka. Okay. Salamat. We're pilgrim on the journey of the narrow road, and those who've gone before us find the way, cheering on the faithful, encouraging the weary, their lives a striving testament to God's sustaining grace. Surrounded by so great a cloud of witnesses, let us run the race, not only for the prize, but as those who've gone behind us, the heritage of faithfulness, passing through the bodily lives. Oh, may all who've come behind us find us faithful. May the fire of our devotion light our way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the lives we live inspire us to pay. Oh, may all who come behind us find us faithful. After all our hopes and dreams have come and gone, had our children left, throughout were left behind. May the clothes that they discover and the memories they uncover become the lights that leads them to the road which must find. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fire of our devotion light our way. May the footprints that we leave lead him to believe, and the lives we live inspire us to pay. Oh, may all who come behind us find us faithful. Thank you. Amen. Amen. Praise God for the beautiful songs, Sis Helen. So we're all pilgrims here. We should stay faithful, and then we'll see each other in heaven someday soon. Okay, for our testimonial time, I would like to request Ate Lou when you're ready. Amen to that beautiful song to praise our Lord. O kung nakahinumdum mo sa atong dili pa ni mao ang testimonial. Kung nakahinumdum mo sa atong gihimo nga kanang singing contest, usa ni si Dayhilin nagpadala, pero padaghanay man lagi og kanang likes or love. Maong wa ni sa kuan ra ni siya. Wa makadaog. Kay padaghanay man, pero
ako ang na-assign nga maghatag og sa kadtong consolation prize. Ako jung gipaminaw ang iyang kanta nga kuan. Pagkanindot dili tungod kay nindot og boses ang si Day Helen. Pagkanta ba nga dedicated gikan sa kasing-kasing ug hunahuna nga pagdaig ngadto sa Ginoo. Moautoy akong nanindutan impog ko day ka sige lang ug wa ka mo daog kay padaghanay manggod sa like, pero ang Ginoo nasayod gyud og unsa ka nga nagdaig para kaniya. Amen. Salamat Day Helen sa ganihap pa nako ni i-message siya wa jud mo balibad. O dili ako ang wa nimo balibari kun dili ang Ginoo. Salamat Day sa imong talento nga gihatag sa Dios. Sa last week at ato na lang ingnon nga last week kay kuan naman gabi naman diha sa ato kung Domingo naman diha pero dire Sabat pajod kay udtong tutok alas 7:30 alas 12 magsugod tag alas 7:30 alas 12:30 dire sa akong nahimutangan. Pero sa dili pa mga kaigsunan magampo ta. O Diyos nga dalaygo namo nga nasa trono sa kahitasan ania kami Ginoo magtipik-tipik sa imong balaang pulong hinauton ta nga mahimo kining pagtulunan o paghatag o hingpit nga pagtugyan sa among kinabuhi diha kanimo Ginoo ingon nga mga anak nga nagapaabot sa imong ikaduhang pagbalik. Hinauton ta Ginoo nga sa kununay magahatag kini kadasig kanamo sa matag adlaw namong pagkinabuhi nining kalibutan nga niya sa masalanon nga kalibutan. Pasayloa kami Ginoo sa kapakyasan nga mong nahimo. Kining tanan among gipangayo sa ngalan ug gahom Ginoong Hesus. Amen. Last week, ang akong testimonial mahitungod sa akong pagka-convert gikan sa akong pagkagamay gikan sa akong pagkatao nasayod ko nga wa ko pasagdi sa Ginoo ug iya kong gipakataw para instrumento ang sabakan sa akong inahan para makaila ko kung kinsa siya nga gamhanan nga magalihok sa kinabuhi sa matag usa kanato. Wa ko pasagdi hangtod karon. Nasayod ta nga wa hangtod karon mamatay na lang ko dili ko makaila kung kinsa akong amahan nga kalibutanon nga amahan. Pero nagpasalamat ko na ilhan ko ang tinuod nga amahan nga gamhanan amahan nga naa sa langit. Pagpadayon sa akong kinabuhi mga kaigsunan, nahimo kong negosyante. Ang mga kaigsunan nga wa makahibaw sa bisan hangtod karon kung wa sila makapaminaw sa akong testimony sa niadtong unang Sabado. Nagtuod jud sila nga ako adunahan kay negosyante man ko. Dili kay negosyo nga ginagmay dako wholesale nagbugas ko mga kaigsunan. Nagbugas ko pero bisan pa og ingon ato ko kasagaran sa atong nahibaw-an basta nila pakwartahan
walay Ginoo. Pero ang Ginoo sa kanunay, ang Ginoo mao joy akong gipasiuna kung sa Hilongos nahibaw-an jud kog kinsa ko sa lungsod sa Hilongos nya may suki ko namatay na pero ang iyang anak maoy nagsunod karon si Mana Corazon, ang pangalan niya Corazon. Mahibaw na jud to siya kung Bernes sa hapon. Magpila kay daghan man to siya og kanang customer. Magpila na gani. Nya nakita ko nga tuara ko sa uwahi. Basta makita niya nga alas 3 na sa hapon sa Biyernes. May nga na siya. Usaw-sara mga suki. Usara. Atong unahon nato ng usang na sa likod. Kay nagadali na kay unyang taud-taud wa nay adlaw. Sabado na kuno ingon siya. Ana to si Nakurason. Unahon jud ko ni jag tagad kay mangumpra man ko gikan ko sa galingan. Nagpahilo na sa kuan. Nya unahon jud ko ni ja og tagad. Ingon ana mga kaigsunan dili ko ingong nang hambog sa akong kagalingon sa akong pag-alagad sa Ginoo. Kanang gisulti lang nako ang unsa ka tinuod. Kay sa pagbugas nako kahibaw man jud mo basta di man ko born Adventist, converted. Kung kinsa tong converted, ma-feel nila ang akong na-feel. Pag converted ka gani, bag-o ka ganing nabautismuhan, init jud ka sa pag-alagad. Mao na nga bisag unsa ka kuan sa negosyo nako kadako gi-fight jud nako kay bag-o man kong bautismo di atong mga panahon na. Karon bisan ang galingan why schedule may tracer ko duha kanang basta Sabado wa joy ani bahala na mong kanang mga suki amo diha kung mubalhin mo glain basta Sabado why maningil close jud na sa pultahan sa akong balay nagibutang sorry today is Sabbath may nakabutang kanang why mo kuhag sako wa tanan pero hingabot ang panahon mga kaigsunan nga kinilaging negosyo may kuan man may murag sugal mo ginansya dili pero wa ko ingno na naman natong wa ko malugi sa akong pagnegosyo na kuan ko kay ang akong bana gisudlan niya og kuan ba treasure siguro nakakuan mo og unsay treasure ang akong puhunan ni-loan sa bangko kanang inig kay di ba ang ani season man gusto ko nga inig kahuman sa season sa ani iuli nako sa bangko para ma-stop ang interest di man siya mo sugot kay gusto man niya gamiton sa treasure siya ay nagpuhunan siya ay kuan hangtod anam-anam na lamang to mga kaigsunan dalion na to nga sugilanon anam-anam to namatngon na nako nga ang nagpabilin utang ang kapital nga cash nawa hangtod mga igsoon dalion na tong istorya 450 sa bangko 100,000 sa usa ka tawo nga giporsentuan ako og 10%. Akong gibalanse mga kaigsunan usa ko migikan sa minganha og laing nasod kay aron makabayad sa utang. Ang 550
plus interest plus penalty plus interest sa interest miabot og 1.5450 million. Kuwang na lamang og 50 million para 50,000 para ma 1.5 million. Mga 1990s mga kaigsunan. Bisan gani karon dako pa man na. May manuktok na sa pultahan mga kaigsunan, pero why nakahibaw? Why nakahibaw? Mga palibot why nakahibaw? Nagtuod jud sila nga ana smooth ang dagan sa among paningabuhi. Manuktok na gani sa ana gani manuktok sa pultahan sa among bay. Kulbaan ako. Agahong kagulba tinuod jud. Empleyado sa kuan sa bangko. O na nga abot ang magampo ko sa Ginoo, magluhod ko tong ang gabi miabot ang punto mga kaigsunan nga nakigistorya ko sa Ginoo nga kuan na ingon ko nga unsa ba kadako sa akong mga sa nahimo Ginoo nga di man nimo dunggon akong mga pagampo. Oto. Ya hila ko makahinumdum ko sa giingon ni Jeremiah, propeta Jeremiah atong basahon ni kapitulo 12 bersikulo 1. Matarong ikaw o Jehova sa pakiglalis ko kanimo bisan panini pasultiha ako sa akong katungod kanimo ngano ba nga ang dalan sa taong dautan mauswagon man ngano nga ang anaa sa ka sayon silang tanan nga mabudhion gayon. Bisan si propeta Jeremiah di ay mga kaigsunan gi pangutana sa Ginoo ngano man ngayon na naman maupod ko ni adtong panahon na unsa ba kadako sa akong mura jud kog nakigistorya bitaw nga naara sa atubangan na ho inig kagabi itong ang gabi luhod ko hilak naman ko mangurog na ko sa kuan mangurog ko sa ahong kahadlo kaguol nga karong adlaw inig gabuntag na anak ko'y manuktok sa among pultahan na mahadlo ko nga among gipuy-an kay house and lot residence namo nga among gipuy-an mahadlo ko nga konfiskito na sa bangko asa na may mamuyo. Sorry ha, bulanon ang akong tunada. Gadjod-gadjod ba ang liti kay atbang sa Bohol dahilin nya kanang kuan mo to nga ingon jud ko sa Ginoo sa makadako sa Ginoo nga di man ko nimo dunggon kanang kay may duhan mi ka hektarya mga kaigsunan nga napuno jud to siya sa Jimelina ug mahogani ja kanang mo to yung gikuan nga mahalin to ako tong gipanghanyag nya ayon sila nga basta mga Jimelina mahogani mahal puno milyon puno og kanang palit mo to ko nga mo to ang gikuan sa Ginoo nga mahalin unta para mabayad sa bangko wa man jud pero nag-apply nako og para Israel pero supak jud sa buot ng pag ngadto og laing nasod. Akong gipili ang Israel kay kahibaw ko sigurado akong pagtuo. Kay kahibaw ko nga ang mga Hudyo dili jud mo trabaho og Sabado. Mo to akong gipili. Ko nga pero supak jud akong pagbuot ahong hunahuna mo abroad kay bisan sa akong kakabuso akong maanad og paulipon og laing tawo sa akong hunana to ako pa maanad og paulipon og laing tawo unya sa laing nasod pa jud ko Ginoo pakahalina in taon ning kanang akong gide wa man jud mo to nga hingabot ang panahon nga miingon ag igagaw sa akong bana nga dito sa Israel may akong gihangyo nga patabang ingon nga day ngadto na sa Manila kay naa na ang imong kuan naa na ang imong working visa
kuan pa jud ka hinumdum ko mga kaigsunan asosasyon na himutang sa inupakan nananghid ko kuan igud pag natapos imbis may kuan pa may Domingo pa unta di ba kanang asosasyon Domingo manguli Sabado sa hapon uli nako na nagpaampo ko sa among district pastor nya mo to nga daktor nga pagkasulti mga kaigsunan miabot ko og Israel nya wakoy problema sa Sabado wa jud tinuod jud kay giandam na sa Biyernes pa giandam na ang kuan giandam na ang pagkaon sa tiguang na giandam na wa na kanang basta na gitawag nilang plata mura gas pero hanip na isaksak na before sunset isaksak na nimo siya tapos adto na dito kung nakatuan na dito ag imong giluto ibutang na lamang nimo dito kay bawal nila para nila makasa ka kung maggamit ka og kanang kuryente sa adlong Sabado mao nang isaksak daan nimo before sunset kay aron kuan kay makit-an ka sa tiguang nga imong giga masuko nakadako nang sa para nila nga maggamit ka og kanang kuryente gas sa adlong sa humana ang sunset sa Biyernes karon nya dito mga kaigsunan alas 3:30 pa lamang kanang wa kanay mabating mga kasikas sa kuan ma-feel jud nimo ang kahuli sa Sabado Biyernes pa ha alas 3:30 wa nay mga sakyanan wa nay bisan mga private car wa kanay mabati kung naa ka may mabati nga sakyanan sa Biyernes sa hapon kana dili sa Hudyo kun dili sa mga Palestinian sa mga Arab people pero syudad Jerusalem syudad man jud ang Jerusalem Biyernes hapon mga alas 5 alas 4:30 ang imong mabati huni sa langgam pagkanindot peaceful jud kanang relax jud ko feel jud nako ang Sabado pero mga kaigsunan tungod sa kadako sa akong utang gipili nako kay 24 hours man didto ang day off gipili nako kay tungod kay relax ko sang Sabado wa koy trabaho bisag na ako sahong employer gipili nako ang Domingo so sunset sa Sabado para magtrabaho nangita ko og sideline nga sunset sa Sabado gawas ko ingon ato akong kahimtang pero mingaw day mga kaigsuonan mingaw kanang kamingaw nimo ang imo bitaw naandan nga gimbuhaton sa adlong Sabado basta mga kaigsuonan ang akong unlan natumog sa luha sa kamingaw sa Sabbath school lesson di man parehas karon bisan og naay pandemic bisag di ta kangadtong simbahan na high tech naman ta karon niadtong panahona 2001 wala pa bang gani ng Facebook kay miadto ko og kuan Israel 2001 wala pa gani ng Messenger lahi na karon nga manawnawan karon nakita mo nako manawnawan atong kamingaw sa mga kaigsunan kamingaw sa mga anak manawnawan na pero ni atula kamingaw nako nga naanad ko nga ako'y magdala sa leksyon usahay ako'y mag sermon second service kamingaw mga kaigsunan tumog magbuntag pagka Sabado sa buntag ang akong unlan na tumog sa luha
Natumog. Ako man tong sa kay gipili may di man may kagalingon man tang may kuan man ta kagawasan man ta pagpili sa tong dio. Ako man gipili ang Sabado kay tungod sa wa man ko'y trabaho, tungod sa utang nako nga gusto kong mo trabaho pagka Domingo. Tiaw bay 50,000 na lang may kuwang para ma 1.5 million. Saan man ako nga akong basic salary sa una na kong pasok $500 ra pira man na ni adto taas man og mami taas man ang rate 65 man tingali ang dollar ni adto 60 pero bisa kung saan pa tingali kuan bubalintong di jud kaigo magunsa unya ang akong unsa ningan ang ako pang placement mahal $4,500 may usa ka libo nga pinorsentuhan akong 10%. Nya katong uban nagprinda mi og kanang right sa trabahoan. Ngun ana daghang bayranan mga kaigsunan mo tong gipili nako ang Domingo para magtrabaho. Dako hinon jud og kita kay nakaagi ko og kuan nga part-time sa hospital per hour. So, dako mas sa tinuod mga kaigsunan katong nahibaw-an na pug ko nga kamao ko mo massage. Sa tinuod lamang mas dako pag ahong part-time sa Domingo kaysa ahong basic salary nga 500. Yun ato mga kaigsunan hangtod na transfer ko kaysa kadtong BCMS man tong primero. Na-transfer ko sa Jerusalem dito na nakasimba nako kay bisan nagkahibaw ang anak sa akong tiguang nga ang akong adlawng ipapahulay parehas nila Sabado gitugutan ko paggadto sa simbahan siya magbantay sa iyang amahan kay didto mga kaigsunan ang mga babae di jud kasulod sa sinagoga anha ra sa gawas ingon ana ang ilang kuan mga lalaki ra nga mga religious Jewish ang makasulod nya kanang makasimba ko nya pagka Sabado pagka Domingo bayran pa jud ko sa anak. Nya dito mga kaigsunan dito ko nakaimpas akong utang. Dito mga kaigsunan ikaw mo di off sila mohatag nimo og allowance. So bisan og wa ko mo gawas og Domingo, gawas kog Sabado bayran gihapon kog Domingo plus na apa koy allowance bisan og wa ko mo gawas na gihatag pa jud kay mao nay balaod. So hinda ko diyan akong basic hinda ko dito ko lakton nga pagka-istorya placement for 5 plus interest utang 1.5 ibutang na nato 1.5 million sud sa tulo ka tuig ug tunga mga kaigsunan na impas. Amen. Na-impas jud to. Pero sa primero mo to nga labi na tong una na sa Bichimis, sobra jud kahago kay religious adto mga Sabado mga anak bisan og ang kontrata nimo paggamra sa ilang amahan ja magluto migsugod sa inaha sa kay couple man sila ang asawa baskog magluto migsugod Miyerkules pa hangtod kay 8 ka buok anak Biyernes sa gabi adto na mga magsugod migluto Miyerkules hangtod Biyernes Miyerkules mga karne ja Biyernes mga gulay na ja adto na sila mga dalion na to mga kaigsunan ang istorya naka-recover ko na matong
pagkasunod tuig tulo o upat ug tuig, upat ka tuig ug tunga ko nakabakasyon ko sa ato. Diha sa ato. Karon pagbalik na ko didto na. Ingon na ang buwan sa Hulyo, wa jud sa akong hunahuna kay ang akong gipangayo sa Ginoo, magtigom ko o magbayad ko sa akong utang, magtigom ko puhunan nga dili na ko mangutang kay in case man og ma-down wa nay utang pa. Karon kay wa ang kuan, wa ang anak. May bakasyon kay July, August, good ting bakasyon man bisang nga sa Europe ting bakasyon. Wala ang anak. Mikalit og taas ang hilanat sa tiguang. Kamirang duha. Ang anak nga nagmanis dito sa Amerika may bakasyon sa ihang igsuon kay may igsuon siya nga lalaki nga dito sa Amerika. Ako na siyang sa akong kakulba kanang kuan akong gida sa hospital. Pag kuan na sa hospital, ingon maning doktor nga kamauman mo English, ingon ang doktor nga, how many years you are here in Israel? Ingo almost 5 years, dok. Nya ingon siya nga, okay, you must think what country you must cross. Because your employer is 50-50. Ingon ko, what? Kay may sakit man gud siya sa kasing-kasing mga kaigsunan unya kanang gustong operahan unta pero wa pa operahan sa mga anak kay nahadlok sila nga sa operasyon pa lamang matigok na ilang amahan kay tiguang na gud basig dili kuno makakaya sa operasyon nya kanang insidya nga ingko nga naman dok nga kuan naman na hilanat naman na complicated iyang kidney iyang kasing-kasing tanan na complicated na ja ingon pa ko hila pagkawa sa doktor kay gimahal na nako tungod ba siguro nga uhaw ko sa pagpangga sa ginikanan kanang kada employer na hong tiguang dili na ko mag after pero mame o ti voglio bene o ti voglio bene come la mia madre lascia perdere na hai finito ancora no kanabitong dili wa na ko maghunahuna sa mahimong sweldo no ahong pagtrabaho ingon na nga ahong ginikanan mao gani siguro kani nga ahong tiguang karon kanang mga anak labi na karon na pandemic dili na sila na may salig na ba sa paggam na sa ahong tratamento nakita jud nila nga ang ahong tratamento ingon nga inahan ja pagkawa sa doktor ingon ko nakig-istorya ko ni Aba pero daghan ng Aba is tatay sa Hebrew Aba basta mag-alaga ko tiguang di ahong tawag nila tatay, nanay, mama, anak. Ja, ko Aba gusto pa ko mo trabaho nimo. Adyo ko bijay ha. Ko di ana. Ingon po siya Ken, yes, Ken. Ko promise ha. Siya tango siya. Pero pagtango niya may luha na dire. Pagkuha na, nanaw-nawa na agahong kahuot sang dughan, tawag ko sang anak, ingkunak. Pero ang anak, may application na pod, paingon na pod sa Israel. Ingko nga, ato ara si Tatay Sario, akong ninong sa tanan, sa Katoliko pa, bunyag, kasal, perma, ninong tuna ko siya. Adto kay ang nakahinumdum ko nga may anak siya dire dugay na nga panahon. Pangayo ang number telephone number ni auntie nating nimo Natividad iyang
Ngan. Mao to nga karon taud tawag ko balik. Dritso adto adritso. Mao to nga gikuha sa akong anak. Nakontak na ako diri si mananating kanang kuan. Nakangari laktod nga pagkasulti mga kaigsunan, nakangari nakatabo ko og diri sa Italy. Nya daghang mga proseso pero kaloy sa Dios mura og di ko kasabot ngano wa jud ni sa akong plano nga makataak ko di aning lugar wa jud wa kini karon nang bag-o nakasabot ko nganong gilabog ko sa Ginoo dining dapita. Moto nga pag-abot diri mga kaigsunan pero bisan sa wa pa nakig-istorya pa lamang ko ni mananating ko nga akong gipahibaw mana dili na ko Katoliko ko sa ato pa dili na ko Katoliko daan akong Adventist sa ato pa diya mo to nga mao ni akong gisaysay unsay dili makaon unsay na pag-abot na ra gitabo man tuod ko mga kaigsunan puyo na ko didto na nagsugod ang akong sakripisyo didto na lutos taman sa ginhawa. Ang karelax na ko sa Israel, dire napulihan o kuan kay dili ko kamao sa ilang sinultihan og naay interview akong giingnan akong giingnan siya nga basta Sabado ang gusto kong di off. Di po ko kasabot unsay iyang gipanulti kay bag-o palagi ko. Basta mga kaigsunan na balhin jud ko og kuan kanang trabaho. Diya na isyu pang atapulan kuno ko kay kuan wa siya kasabot unsa ka importante nako ang Sabado. Hiabot pa ang punto nga wa ko'y kaon mga kaigsunan. Kay ngano ang luto nga iyang gihikay may kanang gitawag nila diri nga prosciutto bacon. Kay ba naman mug unsay bacon? Karning baboy. Wa ko'y kaon mga kaigsunan. Na kuan ko nga wa ko'y kwarta bisag usa ka dako may igsuon sa pagtuon nato diri nga gitagaan kog 10 euro. Mito jud akong luha mga kaigsunan kay wa ko maanad nga ako'y tagaan. Naanad ko nga ako'y muhatag. To sobra jud naluoy jud ko sa akong kaugalingon. Ingon ani na baday ko ka makalilimos. Ni abo kay dihadyoy panahon nga di wa ko'y ikapalit og kanang ticket sa autobus. Ja sila nakahibaw unsay sitwasyon og bag-o pa. Mo nang abisan og wa ko mangayo gitagaan ko. Mutong una nakalisod mga kaigsunan. Ang akong kuan unya nabag-uhan ko naanad ko sa Israel nga pagka alas 3:30 wa nay managan nga mga autobus, mga kotse wa na sa Biyernes pa lamang. Pero pag-abot diri pagkaalingog-ngog hangtod na tong ang gabi sa Biyernes pagkaalingog-ngog. Dugay na kong adjust mga kaigsunan unsa ka kuan. Nya gilaban jud nako hangtod nga nakaagi kog trabaho kadto siya nga trabaho kanang kuan may Pilipina ako ning kahinagbo ingon ko ingon siya nga ang ihang di off Sabado ug Domingo wa na ko maminaw sa Domingo hingtingkag jud ang dunggan sa kanang pag-ingon nga Sabado engko ambot og nakaalinggat ba siya basta mipiyong jud ko ko makinuo maahon ta ng trabaho mura kog nangilog pero gidungog sa Ginoo ang akong pag-ampo kay di ay wa ra kadugay buntis siya
ug kinahanglang muhawa siya sa maong trabaho. Gitawagan ko niya, dako na mura pa kog nahigawad. Nagkasuod mi di ato kay Bisaya pod waray. Bisaya pod. Mami. Unya kanang kuan na ako jud tong laktod nga pagkasulti mga kaigsunan na ako tong trabaho sa interview pa lamang mura na ko didto kuan kay di ko gusto ba nga kamauman mo English mga kaigsuonan kay nagtrabaho sa UN. Ja nakagusto po diyan ako kay gusto ang iyang mga anak nga ang sulti English. Ang sulti English kay gusto niya nga mag-college adto sa UK. Nya mo to nga naaho jud tong trabaho Samtang may nag-interview, ako'y nagsigig sulti. Mauna ako kanang akong adlaw ipapahulay Sabado, akong dili kanon, mauna samtang ko nagasulti mga kaigsunan, kuha siya sa computer, sige siya dot sa nagipang-awa ko kay bawo unsa gibuhat niya sa iyang computer. Pagkatag-taon, humana kog sulti, hingtubag ni siya. Ayon siya nga, mura day kag Hudiyo. Ang kalainan lamang namo sa Hudiyo, senyora, kay ako, parehas nimo, nagtuo nga si Kristo ang manluluwas. Nagpaabot nami sa ikaduhang pagbalik. Kami mga Adventist, parehas nimo, nagpaabot na sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus. Ang mga Hudiyo, hangtod karon, nagpaabot pa sa Misaya. Muna akong kuan, sa interview pa lang ng mga kaigsunan, mura na ko og nagmensahe. Sa kaluoy sa Ginoo mga kaigsunan, didto mautoy naghatag, kadtong amuha mo'y naghatag nako og kanang amnesty, kay 2009 nagkuan og amnesty, naggawas og amnesty dire. Ayaw na mo kahadlok, kagool, kay ako karon kanang may visa na. Dili naman gani visa nga normal nga working visa, dili na residence visa na nga wa na renew. Nya kahibaw mo mga kaigsuonan, gitubag jud sa Ginoo akong pag-ampo tungod kay kanang diwa na sila mupalit og karning dili makaon na to. Nya o kung naamay mga bacon, umingon sila naamay po'y bacon nga makaon na to kanang naamay turkey nga bacon na. Umingon sila, Luisa, you cannot eat this one because this is pork. Umingon na sila. Tanan hantod na hinay-hinay na jud to, na hinay-hinay na wa na jud sila mo palit bisan bacon mga kaigsunan. Ingon ana, ang kuan lang diha nga ipaglaban jud nato kung unsay atong gibarugan. Ihatag jud sa Ginoo, dili ta mahadlok mga kaigsunan kay ang trabaho kung kadtong buot mo gawas kay ang trabaho iya sa Dios. Di ato jung kuan nato nga unsay atong gibarugan ug unsay matuod nga pagtuo bisan pa taliwala kahibaw man jud ta nga unsa ning dapita. Bisan pa sa taliwala sa dapit nga diin pagalutoson ta. Ingon dinhi atong basahon. Sama Lucas 11:33 ngadto sa 36 nagaingon dinhi,
Walay tao nga tapos makadagkot og suga, ibutang niya kini sa tago o sa ilalom sa gantangan, kundili sa ibabaw sa tungtunganan, aron sila nga makasulod, makakita sa kahayag. Ang imong mata mao ang suga sa imong lawas. Kung maayo ra ang imong mata ug tibuok mong lawas, mapuno sa kahayag. Apan kung kini masakiton, ang imong lawas mapuno sa kangitngit. Busa mag-amping ka basi ang kahayag nga anaa kanimo kangit-ngit di ay. Kung ang tibuok mong lawas mapuno sa kahayag nga walay bahin niini nga mangit-ngit nan ang tibuok mong lawas, magadan-ag maingon sa suga sa diha nga magabanwag kini kanimo pinaagi sa iyang kahayag. Maunay atong kuptan mga kaigsuonan. Onya karon kini sa akong trabaho. Kini sa akong trabaho. Karong pandemic di man lagi ta makagawas nya. Wa ko magbayad og apartment kay sayang live-in man ko. Wa ko'y kapaingnan sa adlong Sabado. Sayang live-in man ang akong trabaho. Sayang magsige kog bayad og kanang apartment nga di man ko moadto sa adlong Sabado. Adto man ko sa simbahan. Mo nang karon nga pandemic ni ara jud ko sa sud sabay. Ang akong gihimo, giandan na nako tanan parehas sa akong gibuhat dito sa Israel. Giandan na tanan nako nga angay na mong kanon sa tiguang sa adlong Sabado. Onya kanang makita nila mobisita sila Sabado. Mura jud kog moadto og simbahan mga kaigsunan. Nagailis ko og pangsimbahay. Mo nagailis ko pangsimbahay kay gahon na kanang atong barbanan nga moingon ta nga makigkita ganita og mga unsa diha kapitan ra sa baryo o mayor mag-ilis man ganitag maayo kana pang mo makikita ta o makigsulti sa atong buhi nga amahan nga dili ta mag andam sa atong kagalingon. Diha nahinumdum ko mga kaigsunan nga dihay sa jumpod wa pa tay ingon ani mag-uhay pa man ni. Nakita nila asa man ka ti kanang may simba de moron ko wa man anhiragod sud sa sulod sa balay yun ani man ko kada Sabado yun ana mga kaigsunan ana nga akong usbon ingon ani ang akong kinabuhi karon dili ingon ko sa nang hambog ako lang ning sultin ninyo nga para ta madasig dili lang kamo ako nga nagsulti madasig ta sa pag-alagad sa Ginoo nga matinud-anon kay hapit na ang panahon mga kaigsunan hapit na jud kun niadto sa pagsugod nato sa atong pag-alagad moingon na sila nga hapit na labi na karon nga hapit na jud ang panahon. Sorry mga igsoon. Kay abot ang bana sa anak nga doktor. Ingon ana mga kaigsunan, atong basahon og usog. Atong basahon og usog mga kaigsunan ang gibasa sa atong ni Day Judeline
23:4 ngadto sa 5. Oo, bisan magalakaw ako lata sa walog sa landong sa kamatayon, ako walay kahadlok sa bisan unsa nga dautan, kay ikaw nakauban kanako. Ang imong baras ug ang imong sungkod kini nagpalig-on kanako. Ikaw nagaandam og pagkaon sa tubangan ko, tinambungan sa akong mga kaaway. Gidihog mo ang akong ulo sa lana, ang akong kupa nagaapaw. Nahinumdum ko nga mao ni akong himuong passage verse tungod sa kadtong akong giingon ninyo mga kaigsunan nga gusto na wa ko'y kaon tungod sa kuan, tungod sa giandam nga pagkaon. Nahinumdum pa ko sa giingon nga niya nga pili lang kuno ng kuan, ipadaplin lamang kuno tong bacon. Nya daghan pa mga kaigsunan pero dili na angay pang isulti pa, basta ang atong ciao dottore. Ciao. Manca il Madocar, poi perché ce n'è una sola. Non fa niente perché c'è ancora Madocar. Stava lì di prima, non vuole mangiare, ha mangiato. Ha detto mi piace quello che fa Eva. Era buono, ho mangiato pure io. Vabbè, che dobbiamo fare? Io ancora non mangio, vabbè, ma lei ha fatto la pasta che vi ho portato io, perché hanno regalato la pasta. Le fettuccine di Ripi, una signora di Ripi che ha fatto, ha fatto il sugo di funghi, eccetera, buonissimo. Lasciamo perdere. Che soddisfazione, no, peggio. Che dobbiamo. Ok. Ciao. Ciao dottore. Ciao. Naghatod og mga medisina. Non fa niente mami. Non more solo una volta. Di ba ko may mga on ko ay kabalaka kay di patamamatay sa usa ka kahigayon mo ikaon. Ako kipari. La mia sorella e fratelli la chiesa tutti al mondo. Dopo. Mao na to mga igsonon dali atong dalion. Hinaot unta nga madasig ta sa pag-alagad ni anata sa katapusang panahon mga kaigsonan. Sa ako nang gikaingon ganina, kung ni adto maingon sila mga katiguangan nga hapit na mobalik ang Ginoo, labaw na jud kahapit na mobalik ang Ginoo karon. Ni ana ang mga tanang ilhanan, mga pandemic, mga giyera, mga kalamidad, ni ana tanan mga kaigsunan mo na nga hugton na to ang atong mga bakos sa pag-alagad sa Ginoo ug ang atong iwag atong ipakita nga unta bisan pa sa mga karon nakahibaw na ko nganong gilabog ko sa Ginoo dinhing dapita kay kining dapita lisod biya jud sudlon kay kana sudlon pero tungod sa atong pagkakita sa akong pagkaako na ipakita nato ang atong iwag sa matag usa kanila. Mao ni akong buhing hando mga kaigsunan nga magmadasigon ta sa katong pag-alagad nining nagkahinapos na ang panahon. Di na lang ko mukanta day Judy. Amen. Amen. Thank you for that, Adelo. Thanks for sharing your story. You're so faithful. Thanks for that. Amen. Okay. Let's pray each other, mga anak. Amen. Sorry, Ate. What did you say? Mag-ampo ta sa matag usa kanato nga ang balaang espiritu magagiya sa atong paglakaw. Amen. Let's pray each other, mga anak. Amen. Sorry, Ate. What did you say? Mag-ampo ta sa matag usa kanato nga ang balaang espiritu magagiya sa atong paglakaw. Amen. Amen.
Okay, for our closing song, I would like to request Brother Jika Jan to lead our closing song. Thank you. Brother Jika, are you there yet? He disappeared. I think his signal. Atelo, would you like to sing? Huh? He disappeared. Brother Jacob disappeared. You wanna do the closing song? Oh yeah, he's back. Okay. Okay. Mami. Oh, Brother Jacob is back. Ah, she's back. Okay. Please unmute your microphone. Okay, wait lang. Wonderful, merciful Savior. Wonderful, merciful Savior. Precious Redeemer and friend. Who would have thought that a lamb could rescue the souls of man? Oh, you rescue the souls of man. Counselor, Comforter, Keeper, Spirit we long to embrace. You offer hope when our hearts have hopelessly lost the way. Oh, we hopelessly lost the way. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace our hearts always hunger for. Oh, our hearts always hunger for. Almighty, infinite Father, faithfully loving your own. Here in our weakness you find us, falling before your throne. Oh, we're falling before your throne. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace our hearts always hunger for. Oh, our hearts always hunger for. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace. Hearts always hunger for. Oh, our hearts always hunger for. Oh, our hearts always hunger for. Oh, our hearts always hunger for. Amen. Amen. Thank Salamat you, Brother sa Jacob.
mensahe sa awit. Yeah. Amen. For our closing prayer to be led by Ate Lo. Thank you, Ate. Tungkin sa tong makaluhod, luhod ta sa pag-ampo. O Diyos nga maluluyon nga nasa trono sa mga langit, daghang salamat Ginoo sa mensahe sa balaang pulong nga amo karon nga nadunggan nga unta makahatag kinig kalig-on sa mong pag-alagad kanimo Ginoo. O sa kadtong na wala sa pag-alagad hinaton nga makabalik sila Ginoo. O magkakahiusa kami sa ikaduha nimong pagbalik niining yutaa. Aron makapahulay na kami Ginoo niining mga kalisdanan nga among gisagubang niining yutaa. Salamat Ginoo sa grasya o kadasig nga among nabatnan karon. Kupti kami Ginoo, nasayod kami nga ang kaaway nakasubo sa among ginabuhat. Pero naa ka Ginoo nga kupot kanunay kanamo sa mong pag-alagad o pagtuo diha kanimo. O hinauton ta nga ang among pag-alagad o pagtuo makahatag o pagsabwag ngadto sa mga katawhan nga wala pa sa imong kamatuoran Ginoo. Nga mao kini mahimong iwag ngadto kanila Ginoo o mahimo kaming instrumento. Salamat sa tanang panalangin nimong hatag kanamo Ginoo. Salamat sa imong pag-ula sa imong dugo aron sa pagluwas kanamo ug makadangat kami niya anang gingharian nimong gitragana nga imong mga anak. Salamat nining tanan Ginoo. Hinaut unta nga sa tanan namong mga mahal sa kinabuhi among ikahiusa inig padayag mo niining yutaa. O pasayloa kami Ginoo sa kalapasan nga mong nahimo, kining tanan among gipangayo sa ngalan ug gahom Ginoong Hesus nga mong manluluwas. Amen. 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 So thank you everyone, and thanks Ate Lo for the beautiful testimony. So once again, good evening and thank you for joining with us. Thank you Brother Carl, thank you Brother Jaker, and thank you Teacher Den, and Kuya Idel, and Sis Helen, thank you for joining with us. And to Brother June, I know you're too busy now, thank you. So once again, good evening and Happy New Week everybody. Bye, have a great night. Bye Ate. Bye bye. Bye. Bye Kuya.